We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning! Og thank God it's Friday! Ato sang kamustahon at mga kapuso sa Bayugan City og San Francisco sa Agusan del Sur Province. Sa mayong buntag! Mayong buntag Sabjil, ato sab kamustahon ang ato mga kapuso sa Katarman o Ginsiliban sa Camiguin Province. Mga kapuso, gikalingawan karon sa social media ang food arts, partikular ang food carving. Atong makauban ang usa ka content creator nga patok ang iyang mga videos online. Si Keith Brian Naunaw o mas iladong si Brain Naynay. Wow! Samtang say atong sayron ang journey sa usa ka Mindanawan nga nakaabot na sa peak sa Mount Apo. Luyo nga usa siya ka person with disability. Siya si Angelo Revilla nga mo'y second amputee nga nakaabot sa tuktok sa Mount Apo. Og makauban sab ni Attorney Resi ang award-winning choir conductor nga si Peter Buwaya. Una ka na kapuso, nasayod ba mo kung unsa nga tourist destination ang giilang The Hidden Gem of Cagayan de Oro? Kini mao ang Sinulom Falls nga nagikan sa word nga sulom nga buot pasabot usa ka itom nga alamigas. Ana sa barangay Tignapuluan ang entrance padulong sa Maong Falls. Nadiskubre kini sa mga local 17 years na ang nilabay. Ang Maong Falls adunay 28 curtain-like waterfalls o ginadayo kini labi na matag summer tungod sa mala crystal clear nga tubig o gipalibutan sab og mga punuan sa kahoy. Mga kapuso, gawas sa dapat puno sa pagmamahal ang pagluto ingon man pag-andam sa mga pagkaon nga atong ginakaon. Aduna sab art alang sa pagpresenta niini. Ginatawag kining food carving. Unsa kana? Pwes, sabay-sabay ta nga makatuon karong buntaga, kauban si Keith Brian Naunaw o mas iladong Brain Naynay. Brain, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Unsa imong gikabisihan karon? May buntag, sir. Well, karon sir akong kabisihan po I am a content creator po. Brain, unang-una no alang sa kasayuran sa mga kapuso viewers karong buntaga, unsa ba kining ginatawag nato na food carving? Hello mga kapuso, ang food carving po ay isa pong food art in act of presenting foods in creative ways po. It can be vegetable or fruits or any kinds of foods na pwede mong represent po sa inyong mga table. Brain, paunsa sab ka nakatuon niini og lisod ba kini himuon? Well, basically po, yung food carving ko po ay natutunan ko lang po sa isang video in which po, nung time po kasi noon, gumagawa ako ng mga video content po sa TikTok ko po. So, natutunan ko po mag-represent or gumawa ng mga food carving kasi I was learning po sa pag-create ng mga, like, if i-represent natin po sa lamesa natin. So, that time po, hindi lang po ako nagluluto. So, natuto din akong mag-food carve. Sanglit ang imong pag-carve sa mga pagkaon, no? Gidala na sabdi mo sa social media. Unsa ba ang sagad komento sa imong mga audience? So, basically po, yung mga nare-receive natin mga komento or sa mga audience natin po ay yung mga hine-heads up tayo. Yung sinasabi natin, ang gagaling nyo po. Parang, bakit ngayon nyo lang po ito pinost sa video nyo po? Kasi ito yung sana yung gagamitin ko sa aking mga projects po, especially sa eskwelahan po at sa mga food carving po na related po sa kanilang pag-eskwela po. So, nandun po yung mga bashers. Meron din tayong mga bashers kasi hindi naman nawawala yung bashers. But I make them as a motivation. And then po, hindi lang po kasi lahat
binabase natin doon sa mga nakikita nila. Then po sa mga komento nila, sinishare ko din sa kanila yung mga talent or mga gusto pa nilang malalaman. Kung may mga comments sila na, Sir, pwede po ito na lang po yung gagawin nyo next time, ganito po next time. So I'm preparing for another content po sa mga request nila. For example, meron pong nag-request doon na yung ampalaya na ginagawa ko yung frog. I'm learning it for 1 week talaga yung pag-prepare ko doon. But it's worth it kasi umabot ng ilang followers or umabot ng ilang likes yung video ko po. Brain, on a personal note, unsa ba ang nakita nimo nga maayong epekto sa imong kaugalingon sa imong pag-engage ni ining food carving? Well, sa akong side, sir, food carving po, it's, for me po, I'm just sharing to other person like kung paano nila ito gagawin or paano nila ito ina-absorb as a learning spoke sa kanila at kung paano nila ito gamitin sa mga susunod na araw po. Yung kasi pag gawa ko kasi ng content, hindi lang po it's all about entertaining po. Ay gusto ko din po kasi yung malalearn po nila kung ano yung mga ginagawa po ko po at ma-absorb nila at pwede nilang gamitin to not just this day but in the future. Og karong buntaga mga kapuso, ipakita kanato ni Brain Nene ang usa sa iyahang mga obra pinaagi sa food carving. Yes! Hello mga kapuso, this is Brain. Ug ako nang pagasugdan ang akong vegetable and fruit carving presentation. Grabe no, ingon ana day kakuti ug ka-amazing ang food carving. Daghang salamat Brain sa pag-share sa imong talento dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug Amping Kanunay. Salamat sad, kapuso. Relax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dugang impormasyon o inspirasyon ang hatod sa makauban ni Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Archel! May buntag mga kapuso, welcome to Vista. Kadabuntaga atong makauban ang usa ka iladong car conductor dinhi sa Davao City. Walay lain pa kundi si Sir Peter Buaya. May buntag, Sir Peter, welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Maayo kaayo sa awa ng Diyos, no? Maayo gihapon og wala tay mga kanang problema sa ato ang mga panlawas na problema. That's good, sir. Sir, karong buntaga mamahimo ba nimong i-share sa amo akong paunsa ka nagsugot sa imong career and how was your journey through the music industry? Yes, actually it's a humbling experience yun na kanang naaka diri nga world. In fact, dili nimo ginatuyo, no? Usahay kanang innate yun or kanang plan yun siguro ni Lord nga naa ko dira nga line sa akong career sa music industry. So I am once a member of the University of Choral as a singer, as bass. Hanggang sa naging assistant conductor ako. The conductor went to another place outside Philippines and he appointed me as the conductor of the choir. So, And on your very first year siguro in leading the group, sir, how was it po? it was really challenging because the members are also my co-singers before. Good thing because the singers also, yung mga members na kasama ko before na kumakanta, ay yung trust and confidence nila, talagang sinusuportahan nila ako na kaya mo yan sir, kaya mo kaming i-lead. So parang ako rin, nabuboost yun yung aking confidence. Na, Nag-umpisa po yung mga performances ninyo inside the campus, right? But
apart from that, asa na po na abot ang inyong hangfar sa pag-perform? Nag-join kami ng competition. Sabi ko sa mga members, try natin pupunta ng Singapore para mag-compete. And hindi namin akalain na out of, I think, around 30 choirs all over the world, no, na nag-join, kami yung naging champion doon in 2016. Tapos after a year, nag-join na naman ako ng Busan, Korea. Mga around 40 choirs joined in the competition in Busan, South Korea. And kami pa rin yung hinirang na grand champion. Nagpunta kami agad ng Japan for a competition. At nanalo kami at napunta kami sa championship round. It just so happened na hindi na kami ang hinirang as the Grand Prix winner. But it's good, no? Kasi nakapunta pa rin kami sa championship rounds. Not every choir or not every group can achieve what you've achieved as a team, Sir Peter. But I'm sure not yung success na yun came with a lot of challenges along the way. Ano po yung mga challenges or problems na nare-remember nyo or na-encounter nyo as a group, and how did you handle that as the choir's conductor? Una talaga in technical aspect, no, sa pagiging musician. I am not a graduate of music, a bachelor, kasi meron itong Bachelor of Music. Ako I am a Bachelor of Secondary Education, major in Filipino. Yung mga students niyo, your singers, and everybody na maraming natutunan from you or watching right now, what is your message para po sa kanilang lahat? Yes, so tayong mga singers, artists, wag tayong mawala ng pag-asa, no, na kahit iba na yung platform natin, hindi na yung sa live performance natin, pwede pa rin tayong kumanta. And I think mas lumawak yung ating audience. Hindi lang yung example, kakanta ka sa isang lugar in Davao City, pero ngayon kapag kakanta ka, pwede kang mapanood ng taga Manila or abroad, no? So mas lumawak yung iyong yung scope ba ng iyong pagkatuto at saka yung iyong scope ng iyong pag-perform. Instead na mag-stop ka, why not going to educate yourself, no, for more learnings na pwede mo pang i-develop para pagdating ng araw na okay na tayo, magkakita-kita na for face-to-face, ay mas marami ka pang maipalabas, mai-share sa ating mga kababayan. Thank you very much, Sir Peter. Thank you so much for your time. This has been a very fruitful discussion. Salamat po kaayo, Ma'am Riz, and maing buntag sa tanan. And that was Sir Peter Buaya. Tutok lang mga kapuso, kayo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, unsa ba inyong hiking goals? Kay lagi daghan na og giablihang hiking destination karon sa Mindanao. And for sure, daghan sa inyo ang buot makaabot sa highest peak sa Pilipinas, ang Mount Apo. Ug mga kapuso, ning bag-uhay lang usa ka person with disability ang nakasaka na sa peak sa Mount Apo. Kinsa maoy second amputee nga nakaabot sa peak, si Angelo Revilla, nga makauban nato siya this morning. Angelo, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Hello sir, salamat dahil sa pagbati o pag-congrats sa ako ang estudyante dahil ko sir, grade 11 turning grade 12 na po sir. Og pwede ba namo mahibalaan kung unsa ang cause sa imong disability og kamusta ba imong nahimong childhood given sa imong kondisyon? Sir, cause dahil sa ko ang disability is ang inborn underdeveloped disability. Ako ano condition sa childhood sir is kaya makipagsabayan sa kompleto din. Okay lang gyapon sir, medyo ginabuli usahay di mo ginato malikan nga ginabuli ta sa mga tao gyud kay abi kay kapansanan ta sir mao na sir. Kay lagi Angelo na ilaka tungod nakaabot ka sa peak sa Mount Apo. Pero ngano ba ka naka-interest ni ining pagsaka og bukid o unsa og kinsa pod ang imuhang nahimong inspirasyon?
Sir, before dahil ko ni sa Mount Apo is wala pa jud ko nasaka nga mga bukid, sir. Dayon, bali first time ako nga nasaka, sir, is ang Mount Apo. 15 years old pa dahil ko, sir. Gusto na jud ko musaka na nga Mount Apo. Din ako ang inspirasyon dahil, sir, sa mga ningunana, sir, sa mga tao nga gi-underestimate ko nga dili jud na ako daw makaya. O ako ang gipakita sa ila, sir, nga kaya gid ay nako nga makipagsabayan sa ila, sir. Og please share with us, Angelo, ang muhang nahimong experience sa pagsaka sa Mount Apo ug unsa ba ang mga challenges along the way nga imuhang na-experience hangtod naabot ka sa peak. Kung ano yung mga na-experience sa pagsaka sa Mount Apo, sir, is ang kahago o kakapoy kitungod nga nabikugan ko, sir. O night time nga dili na jud nako makaya, pero gina-prove yun ako, sir, nga makaya yun ako kay gusto yun ako nga makaabot sa campsite dayon maabot ang tuktok sa Mount Apo, sir. Angelo, unsa ba imuhang mindset ato nga time nga bisan pa man lisod ug daghang mapagsulay ang imuhang nagian samtang naga-hike nagpadayon gihapon ka? Ako ang mga mindset dito, sir, is ang pag-focus sa pagbaklay o pagpadayon, sir, kay layo gyud sa baklayon mga pila ka hours jud. Wala jud ko naiundang, sir, o wala jud ko ni give up kay gusto jud kay na ako nga maabot. So ang ako ang gibuhat, sir, bisan pa man og naanak ko yung mga nga naagian nga mga kalisod, sir. Naglisod ako og taman pero gikaya gyud ako, sir. Og syempre, unsa ba imuhang nabati that time nga naabot na gid ka dito sa peak sa Mount Apo? Ang kalipay, grabe. Ang imong kahago masuklian sa mutong na nakasutok-tok sa Mount Apo, sir, kay di man ka pangandoy nimo nga makasaka nya dili ka katuo nga naabot aday ka nang lugar. Sa mga tao nga naga-underestimate, wala sila nagdahom nga makaabot ko kay tungod nga dili lagi daw nako o dili gid daw nako makaya. So ako agyo na kaya, sir, kay gusto jud nako nga maabot. So grabe ako ang pagbati o kalipay nga naabot ko sa tuktok sa Mount Apo, sir. Og sa mga kabataan nga buot sa mag-hiking, Angelo, no, unsa ba imuhang mahatag nga tips alang kanila? Mga kabataan nga buot sab nga mag-hiking, dapat always ta confident ug agresibo ta sa tuang kinabuhi ug kursunada ug ato ang mindset. Dapat dili ta mo give up o dapat kaya na to kay dili basta-basta ang mag-climb, hago, kapoy ug daghan tag ma-experience nga kalisod o pwede ta nga maalanganin sa tuang mga agianan kay tungod lisod kaayo. Ug sa mga kabataan usab dili ta mo give up nga dili ta kaabot diha sa tuang lugar kay wala may lisod sa taong nagpursige o walay lisod sa tao nga gusto nga makaabot sa lugar nga iyang gusto o gusto gyud nimo. Dapat kayahon na to o padayon lang ta makabot ra nato ang mga gusto. Sa mga kaparehan nako nga naay kapansanan, mensahe nako dili ta mawala ang gana o dapat dili nato i-lockdown ang ato ang sarili kay tungod natay kapansanan. Dapat ato ang mindset o ato ang mga confidential o agresibo sa ato dapat naagyon na sa ato ang kaugalingon o ato ang wato ang inspirasyon ang kanang mga tao nga walay salig ug naga-underestimate sa ato kay abi natay kapansanan dili nato makaya. Kaya nato ni bisan pa magnatay kapansanan, padayon lang ta, kaya ra kaayo nato makabot ang ato ang pangandoy. Ang kilaw sa kalam! Og sigurado ko nga daghan ang na-inspire sa imong istorya, ingon man dedikasyon og pagpaningkamot, Angelo. Salamat kayo for inspiring our kapusong Mindanaon karong buntaga og amping sa kanunay. Say taliwala nga usa siya ka amputee, wala kini nahimong babag alang kay Angelo Revilla nga pamatud-an ang iyang katakos sa mountain climbing ug gani ang highest mountain pa sa nasod ang iyahang naabot. Samtang Jill, pinaagi sa food carving, mas na-express ni Keith Brian Naunaw o mas iladong si Brain Nene ang iyahang talento ug mas paningkamutan kuno niya nga makahatag og quality content sa iyang social media audience. Samtang say dako ang responsibilidad ang nahatag kay Peter Buaya human siya nahimong choir conductor sa UM Choral ug daghan sab kini mga challenges nga naagihan apan mas nahimong lig-on ang ilang grupo aron makahatag og maayong performance nga nahimong pamaagi sab aron maila sila here and abroad. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Bruce Lee nga if you love life, don't waste time, for time is what life is made up of.
Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso. Ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.